Wala madugay nangandam si Maria umidali pagadto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Hudiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias o nangumusta ni Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Isabel o misulti sa pag-usog. Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata na imong gianak. Ngan kaha mamiluaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkalugod ko gayon sa imong pangumusta miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabat. Bulahan ka nga gituong mamatuman gayon ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdaay kang akong kasing-kasing sa Ginoo nagmalipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay hinumdum siya kanako nga iya ubos nga sulugoon. Usukad karon ang tanang tao tawa kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahanan Dios. Balaan ang iyang ngalan, nagpakita siya kaluoy sa tanang mga may kahadlok kaniya, gikan sa usay kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Ibakyaw niya ang iyang bugtod nga gamahanan ug patimulahat ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamahanan gikan sa ilang mga tuno ug ituboy ang mga pausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitarang siya kang Israel ang iyang sulugoon kung nahinumdum siya nagpagpakita kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kanturan. Nipuyo si Maria ug sa tulog ka bulan uban kay Isabel ug unya mipauli sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mag-eksunan ko ni Kristo tanang mga debuto sa tumahang patrona sa Siguro de la Asunción. Karon dawa ang tibuok simbahan Katoliko nagsaulog sa kapistahan sa pagpasaka sa langit sa atong mahal na Birheng Maria. Nga itawag nato English Assumption or really Assumption. Ay gayon natong paminawon o pamalandungon unsay buti pasabot niining usa ka mga doktrina sa atong simbahan. Ang tuyo nini atong kasalugan karon mao ang pagpadayag sa himaya sa Dios uban sa atong kalipay nga ang inahan sa atong Ginoo misaka ngadto sa langit lawas ug kalag. No. Kining doktrina gitawag nato dogma sa pagpasaka sa langit sa atong mahal na Birheng Maria naay istorya nini, no? Dili ni basta-basta nga giproklamahan mao to dugay kayo. Almost 4th century na nagsugod na ang mga debosyon, no? Lagi-lagi dito sa Oriente, no? Gitawag na to mga Katoliko nga nagpuyo dito sa Russia, dito sa mga Balkan, no? Sa silangan bahin sa kalibutan, Eastern Rite, Greek Orthodox, no? Ang misaulog nining maong kasaulugan uban ang dakong pagtahod ug sa kasilmi gitawag nila og dormitio, no? Pagkatulog. Nga sa ato pa ang pagkatulog sa mahal na Birheng Maria diin ipasaka siya sa langit lawas ug kalag. Tungod kay naamay dako mang debate naglantugi man wag naglantugi mag siningkay na human sa mga panahon na si Maria, no, nasayot na dito sa tilang sa krus ang atong Ginoo gitugyan ni ang iyang inahan ngadto kang Juan Bautista nga representant sa mga katawang Dios nga mahimong anak niya o si Maria ang inahan. Human gidala niya si Juan maglista, idala niya si Maria, disciples, ang pinakabata na
apostoles, gilangyan nato sa Efeso. Nga, unsa naman hitabo? Wa na natin babasa din sa Biblia nga, si Maria nagpadayon, pila na iyang edad, hantod, no? Nasayta na si akong mga Birhen Maria, immaculate. Gipanang kung wala sala. Buti pasabot, wala siya sala. Tungod sa diya sa pagluwas ni Kristo, kanatong tanan, ang una niyang gilawas mo si Maria. Mao na gipili si Maria nga mahimong inahan sa Dios without sin, no? Immaculate, nga immaculada, no? Putli, nga inahan, nga gibaranggo nga walay sala. Buti pasabot nga wa siya sala. Nga mo nga ito sa tawgon nga immaculate. Una sa'yo man ta nga tanang mga tao sa kalibutan makasasa. Tungod gigikan man ta ni Adan o ni Eva. Nga sa'yo man ta nga si Adan si Eva, gipawa na ito sa paraiso, tungod sa ilang mga sana na buhat, tungod sa pagkaon nila sa kahoy. Sa gitawag nila mansanas, apple, no? Nadiliw. Gitawag nila sa nadiliw sa Ginoo. Matong ipanagpot sila ito sa paraiso o midaghan na mga natakaroon ng na descendants from Eve, Adam and Eve, no? Buti masabot, kita ang tanong makasa. Kung nasayod man ang sala, ang hinundan the consequence, no? Ang hinundan sa sala, mamanyawa, unya bunga, nga mahitabo, kung sa katawag makasa, mamatay. Ang kamatayon musunod sa kalibutan, tungod sa sa. Buti pasabot, tumatugin na si Maria namatay, tungking sa kaya sa langit kung siya mamatay, sayot ta. Buti pasabot si Maria na isa, isa si Maria. Tungking ipanang ko sa balay uling na salat. Mao na ang mga Orthodox, ilang gitawag na pagkatulog ni Maria. Pagkatulog sa Birhen Maria, hindi pasakasya sa langit, lawas o kalan. Nagpadayag kini sa ganatan sa matag anak sa Dios sa katapusan mga adlaw, di mahuptan niya ang bagong tipo ug matang sa pagkinabuhi niya sa mamayaw pagpuyo sa kinabuhi sa kabanhawan. Mao nga ang mga panahon sa ika-19 nga siglo, 19th century, ug ikahaan ka siglo, 20th century, mao sa ka pinakangit-ngit niog nga panahon. Bunga kini sa nagkadaiyang mga panghitabo. Una nini ang karunay panagbangi o away sa mga nasod nga nagsugod kay diha sa kahakog sulod sa kasing-kasing sa matag-usa. Nini nga panahon ang tibuok kalibutan murag bag nawad-an sa pagsalig sa kaayo sa matag-usa. Paglaom sa maabot o pagsalig ngadto sa Dios, ang tibuok kalibutan mura bag walay nahibalo kung asa man ang padulnan. Ni mga panahon nagatagampan nato sigon pa sa kasaysayan sa kalibutan ang unang gubat pangkalibutan, World War I. Nga nagpitil sa daghang kayong kinabuhi may kanuhang gubat na pangkalibutan, World War II. Di ako nakita kung ang una nga pag-usikan sa bomba atomika at tubigbang dito sa Hapon. Nakita nato ang kadako nga nanguba niini sa kinabuhi nga nakaras sa epekto din diha sa kasing-kasing sa matag-usa. Ang gubat nahatag kanunay ug kawaan sa kasing-kasing ug walay paglaom, pahinumdom kanato nga walay silisan kinsa nga makadaog sa gubat. Kadto mga nagbaligya raw armas o nagaganan sa nini mga yanong tao o nag-antos. Luyo nini nga pahitabo ang simbahan mao'y matuod na saksi nining pahitabo. Ang simbahan mao ang buhing saksi sa pagkanaod sa sibilisasyon, kalampusan o kapilihan, gubat o kalinaw uban pa. Tungod nini ang simbahan ang mas maalamo nining mga butang.
Tungod ini niatong 1950 si Santo Papa Pio XII nagdeklara sa pagsaka ni Maria ngadto sa langit isip usa ka dogma o pagtulunan sa simbahan nga angay dawaton diha sa pagtuo. No? Mao nga unsa man, no? Kay giaprobahan naman ang Immaculate 1854 ang doktrina ang dogma Our Lady of Immaculate. Ngayon si ang Mahal Birhen ni Maria giparon kung walay muli sa sala. Mao to nga nagadaghan man ang mga irehes, nagadaghan man ang mga dautan sa kalibutan. Mag-away isip mga nasod daghan, no, mga panghitabo. Mao to nga naay kulang yun. Nga atong himayaon ang atong Mahal Birhen Maria. Nga ang mga tao mismo mao ang nangayo sa Holy Father. Tungod kay kini bisan pag wala pa ni siya nagproklama nga dogma, ang mga Espanyol pagahinin sa Pilipinas ila na nagi pang celebrate ang mga fiesta. Even though na dili pa na siya approve as a dogma doktrina sa simbahan para sa maasin. We are almost 200 years na ang image of Our Lady of Assumption nga naa sa katedral. No, katu original na how many times ni kawat kung lagi ang antique ni siya. Almost 200 years na. No? About 18th century na yabot na sa Philippines, no? Musubinte, no? Pagtukog yun sa katedral, no? Wala pa na siya aprobahan na more doktrina sa simbahan. Pero nagpalayon ang mga tao sa pagsaulog, paghimaya ng Tukang Maria, isip, inahan, sayang pagpasaka ng sa langit. Assumption, no? Mauna niya 1950 ang Holy Father iyang di pagdalhan ang tanang mga obispo kung uyon kung sa may ilang opinion about the Our Lady of Assumption. Kay lisod man gini, debate, no? Buti pasabot, sa kasalangit, kaya habaw banta nga ikamatay sa tao, mabulag ang lawas ngadto sa kalag, ang kalag ngadto sa purgatorio, ang lawas mahimong amo, unya, ang sabi nga tawag kang Maria, nga nasahin matang si Maria walay sala, mga dugan yun ang debate niya. Mao ang Holy Father na iya kining gibuhat nilagi sa dokumento nga Munificentimus Dios, most bountiful God. Usa kini kapagtulunan diin gitindugan o gitulo sa simbahan nga si Maria misaka sa langit diha sa lawas o kalag. Wala na nakatagamtam ang iyang lawas o kamatayon. Butang gihatag kaniya isip pribilehiyo tungod kay siya man putli nga walay sala. Pinaagi nini gipahinumduman kita sa atong sitwasyon nga luyo sa kawalay paglaom, adunay naghulat kanato nga kahayag o paglaom. Luyo sa niing tanan adunay atong padulunan. Luyo sa walay pagsalig o pagtuo sa Dios kita angay nga muhunit nini. Kay kung wala siya magpadayon gayud ang kagubot sa kalibutan tungod sa kagubot usab sulod sa atong kasing-kasing tungod sa pagkawalay Dios. Sama ni Maria nagmapauligon siya, nagmamasaligon, nagmatuuhon, milaon sa Dios bisan pa man ang kung wala niya nasabti ang plano sa Ginoo kaniya apan misugot siya. Diya sa Annunciation, no? Nga mahimo sa ilahan sa Dios. Usa pa ilahan sa Dios wala man sa ibana. Tungod nini nakadawat siya sa kaymayaan isip gasa sa Dios kaniya tungod sa iyang pagkamatinon-anon. Sa sumang pagyo sa kita makadawat sa kamaong kamahimayaon kung kita musunod sa iyang buhay. Ang kinabuhi ni Maria ug ang solemnidad sa iyang pagsakas sa langit usa ka pahimangno sa matag usa kanato nga adunay kaugmaon nga nagulat kanato kung kita dili mawad-an sa paglaom ngadto sa Dios. Sa pagsaulog nato nining mga kapistahan, gipasinugan nato si Maria isip inahan sa paglaom. Ang iyang mga kanta nagpahinumdum kanato nga ang Dios dili makalimot sa iyang mga saad sa kaluoy. Buhaton gayud
niya kini si Maria nahimong bulahan tungod sa iyang mituo o misalit siya na adunay katumanan na gisaad kaniya sa Dios butang nga wala ka nato. Kaya na ang unaan lang masaan lang kita pagpagpak man sa pagdaw di marasi. Yes, gusto dawato na ko nga mahimo kong inahan sa Dios, no? Iyan ang gipuy-an, no? Iyan tuman ang iyang santo sa kita. Dahil sa pagbunyag na to, mga panginahan, niyon sa nga, tabangan akong anak na magkinawin Diyos nun, magbinutan, daghan sa mga inahan, mapakyas, mawala, makatuman sa nagsali na to sa Diyos. Hinot, buutan lagi, pero sa may kinabuhi. Puyo-puyo, panagbulag, no? Uban diha, no? Di mo simba, no? Mangawak, no? Corruption, musuh sa simbahan. Pero mangawak, manimba, wala lang siguro, bununit sa simbahan. Pero gusto power, gusto kahom, no? Daghan, dili lang kanatong mga Kristiyano, apil po mga pare. How many press nga na bisyo, vices, no? Wala mo sila makinabuhing isip sa lugoon sa Diyos. Kami, makasama mi, na aming mga kahuyan, maunang kinamin pag-ampo, no? Na nag-ampo, para sa pag-ampo ni Maria, wala pang katuman ini. Kulang ang atong mga panaad. Sitya, mauna nga, nagpadayon ang atong kinabuhi na nilayo nato sa Ginoo. Mauna nga nanaad ta, hindi mata makatuman. Si Maria, misaad, mituman. Mauna nga, tungod sa iyang pagkamatirunanon, sa iyang pagkabausanon, gihatag sa pribilehiyo. Musa nini, maong pagpasaka sa iyang lawas o kalat ngadto sa kaymayaan sa Dios. Mao na ang doktrina sa pagsaka sa sarili Maria o sa gayon kini importante di lamang kanat mga Katoliko kundi sa tibuok katawhan tungod kay kini nagpasabot nga dinhi sa kalibutan adunay tingog o gaom nga nagpahinumdom sa kaymayaan o dinidad sa atong mga binuhatan nga nahisubay sa kabuton sa Dios. Tinuod nga adunay gayoy tingog nga nagsampit kanunay kanato ug gahom nga nagprotekta sa kahanandon sa atong kinabuhi. Tungod dinhi kita ginasig nga mahimo nga mga maayong butang sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi. Aron sa kanunay kita magmalaumon nga sa pag-abot sa panahon ato gayud nga masinapi ang kinabuhi nga puno sa kadasig kay usa kahupayan o kagawasan. Amay natong gipahinumduman nga si Virgen Maria gihatagan og dakong kahigayunan o gasa sa Dios tungod sa iyang pagtugot nga mamahimo siya inahan sa anak sa Dios nga mao si Jesucristo nga atong manunubos. Ang pagtugot ni Maria nga siya mamahimo inahan sa Dios nagpasabot kayo nga siya mamahimo God bearer. O nagsaba sa anak sa Dios pinagini siya mihatag og luna na sa iyang kaugalingon alang sa anak sa Dios. Apan kini iyang kaugalingon wala gayud niya tipigi o iya kini gipaambit ngadto sa uban pinagi sa iyang pagbisita sa iyang igagaw nga si Elizabeth. Dala ang Dios ng bata sa iyang tiyan. Kini mao ang hiyas ni Maria, ang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios o pagkamanggiton ngadto sa uban. Nga kulang ko kanini di sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Bahala na kung sa metawon nako. Kulang discernment, kulang sa pamalandong. Mao na nga sikyat ang atong trabaho. Nang daghaman mga mag-asawa nga magbulag. Tungod kay kulang sa pagpanandam. Naiwan na nga nagkauyab nga dili matured enough nga sila magbinyo. Wala ko sila makibalo kinsa man nga kumbana. Nga mo man sige pagkasilan ang mga asawa, no? Nagpakasalan ko tungod kay
mao'y mitibok sa mga kasing-kasing. Not only that one, you have to pray. Mag-ampo mo aron nga ang imong pamilya magkayusa. No? Dili lang kay ngamahan, dili ang mamana may mag-ampo, apipod ang asawa mag-ampo. Naman mo na nga, iyan po lang po dito, simba lang ka. Ato, mananggot, mangani, managat, ang asawa rin, ampo lang po dahil. No? Ampo lang po nang tubading ba mo. Di na mo ipasabot, tibok pamilya, ampo manimba, tibok pamilya, aron makadawag, o grasya na sa Ginoo. Kaya ang grasya, individual. Yan po yung taon ko. Pero, paningkamot ito, mag-ampo ka sa imong bugalino. Hindi lang ka mag-agad sa imong asawa sa imong mga anak. Mau na nga, at gitaw, iawa lang tanan na, you have to pray, rosary, the whole family. Aron ang tibok pamilya marawas. Aron ang tibok pamilya magpuyo pagkawalaan. Kulang ta sa pamalandong. Daghatong magkigsuunan diha. O nagmatunanon, nagalatid sa Ginoo. Pero diha sa ilang pagpili nga mahimong usa ka presidente o usa ka opisyal, gamit opisyal, ngam sipyat man nga ilang gibutahan, ilang gibutaran mahal ng eleksyon. Gusto man na i-approve ang death penalty, gusto man na ang mga bayot magpakasal, gusto man na ang abortion, kaya dili na siya kabutong sa Ginoo. Ikaw na libutar niya na, ikaw ang uban-uban sa mga rali, nakasaka. Gitawag sa formal sin. Mao na nga, kung ang imong gibutaran, anti-Christ, anti-Catholic, ikaw po. You are cooperating the formal sin of that person. Mao na nga paghinulsol. You have to make a reparation. Tungod kay, unsay mahitabo, no? Kaya daghan ang mga bata na di inta makita sa liminahan, padoy sa mga pilipili sa mga gapuro. Daghan ang mga pikso na to na gipamatay tungod kay ano yung mga patyo na ko na siya. To kinakasa. You have to be eliminated in the society because you are not worth it. No? Kinsa man ka na mahusga sa imong katao. Mao na magkisunan ko ni Kristo na punta nga papalandong ta. Mao na nasipya ta sa ato mga pagpamalandong our discernment. Mao na nga dili ta nanghirang tagtawa man to sa Ginoo. Dangog ta sa atong mga Birhen Maria tungod kay siya iyang gipuy-an ang iyang sayo to sa Ginoo o napili niya ang labing maayo. Mao po natong buhaton. During kamuntanan na magplano magpakasal, kunanaan yun. Ang kaminyon dili. Minyo lang mag-oban have intercourse. No. You have to be kauban throughout the life. No? Basig imong panahon sa kalisod, diyaan na nimo. No? Bisa sa kasakit ug kalipay, ikaw lang ang akong gihuma. Mao na atubangan diha sa kasal. Mao bitaw na kasagaran. Dawaton man nimo si Bulano imong bana, si dawaton no. Sayo-sayo lang na. Pero naay third right no nga ako nahihuma kanimo hihumata ka sa tempo ng kasing-kasing, sa kasakit o kalipay, sa kumagaway kapitos, hiumaon ko ikaw. Na mga pare nga dili latud-latud lang ang mga right no mao na nga sayo-sayo no lang uy ang good no pero unsa man na kung wa mo pagampo mao na nga bulag gyud mao na magisunan ko Kristo nga punta nya kini atong pamalandong sa kapistahan sa Mga Birhen Maria ngonta mao po nang usab kini nga atong tawag ang kanato iyang isikaynon pinasubay sa kabuton sa Dios karon ang lawa atong pangayon ang panabang sa panginahan ang inahan sa Panginoon Kristo aron mamahimong magmabungakon ang atong mga pagpaningkamot nga makasunod sa mga hiyas ni Birhen Maria. Nga nagasinugtanon sa iyang kaugalingon ngadto sa kabuton sa Dios. Kita gitawag sa usa ka tahas nga sama kang Maria mamahimong tigsaba, tigpaambit sa Dios ngadto sa uban ilabi na sa atong mga kaigsuonan
nga nanginahanglan sa atong panama. Mga yuko at mga patrona sa Senyor de la Asunción, kamu taga-maasin, kita kamu na ang atong mga igsoon sa inyong dapit, nga kung kita magpuyo, magmasinuntanon, maghihatagon, maluyon, mahigugmaon, tagaan o premyo sa atong mahal na magagahong maong kamayan nato sa langit. Sumana siya ni Buhat ngadto kang Maria, tungkol si Maria, ulay o nagpuyo sa pagka-Diyos no. Amen.